Good morning, guys! It's another beautiful day. Kamusta mo diha? Before tamo continue, please like og subscribe. So, wa pa ka-subscribe. So, today is our honeymoon. So, nag-prepare na mi karon para moadto na mi dito kay aron makasugod na tag-tumbling kay tulo na kaadlaw gipaabot gikas kasal. Pag tinito man ka-tumbling. Bubalito ka jud tama. So, today, guys, among gianda mag-among pangdadon. Siyempre, nagdako sang outfit and this is our small bag ramay anad dadon berpati buok bahay. Yan. Jaga mang Bible. Mana na ibuwag mang Bible kay basa sa di pa matug. Sinilas ni Wana. Uy, sa puto mo gibuntaw. Okay, at mis dagat. Putdas ako nun ni di palihog ko be. Putdas ako nun na. Ay makapiot ka nang ijang kuan. Wag upam guna pinalit. Ngeg ingkit lamang pud kagwang. Good morning po diha. Ay morning. Ako kay magsinilas ramang pug ko diha sinilas. Anda among mga jacket kay bugnaw pa man buntag pa man sadyo. Alas 5 pa man kapin. Ning sadyo rami guys kay maadto pa mig tagbi mo hapit mig tagbi kay na pa may asikasuhon ba. Hi guys, dana Miss Tagbi, nihapit sa Miss McDonald's for breakfast. Char da naghang bana. Dad anak ko pamahaw. Garlic rice kaundoy, egg og chicken. Ja coffee. Hash browns, jaga kay pancake og chicken. Kuwag rice. Kuwag rice. Palit sa kay labong wa pay sa tao. Hot cake syrup. Hi guys, ni hapit mi dara sa Hinagdanan Cave. Okay ka jog mga tinda dare kay manawag jud. So avocado shake, anja na mi mag-shake. Alright guys, musud na mi. Bani ko doy. Lam ni doy. Artik kita ang kita mas basak na. Basot. Basak? Yaw ba? Dira ba ko kakita? Doy, nara ba ko'y kuan doy. Mag-cave doy, mahaglo ko. Cave. Mahaglo ko cave. Opo. Doy ka ng ladyo ni? Mahadlok magug ko cave guys, nakoy phobia ba? Mahadlok ko ka ng lugar nga piot. Imong ispat. Maura na. Oo. Nga balik na. Ay, maura dahil ni. Karoon pa magkukasudan ni kay Medjog taga. Ito dali mi sa una. Kamu? 2007. Kamu. Katubang pag-schedule magbalik sa high school. Arang nice naman day dari guys. Bola manig makuanan pa nisang kamera. Kanhi naman siguro mo dani. Ako naman siguro yung karhi dani. Dako pa itong cave nga itong gisidlas Alicia. Ha? Dako pa itong cave ba? Dig ka ni kon man eh. Kanang nainga na ba? Cellphone rang gamiton. Cellphone ang gamiton para makitaan. Ay, yung cellphone ba? Ay, naman kamera eh. Ako rin gulis ang kamera. Hawiri ng kamera. Magamit ng cellphone. Ang cellphone kaya naman ni ko, naman ni flash. Siya lagi, Very nice. Wala man na preserve. wala din ay nang kaya. Butang flash. Butang flash. Flash na nina. Undoy na. Kadong sa inyo. Ay, dako mo din ang tubig. Yeah. Yung mga tubangan din, mag-flash ka tubangan. May picture ka doon. Ligo ka? Di eh. Ako di ko. Buhi ni mga bato ha? Wala. Dili. Okay, so. Akan eh, buhay niya. Tubig raman. Pero dugan eh. Dugan yung panahon na preserve. Tanaw ko bas. Di na ko doon maglag na. Arita. Picture to dati. Kaya ka na ha? Sige. Anara ka. 1, 2, 3, smile. Mutok ko para makita ng bato-bato. Ayaw ka nungad. 1, 2, 3, smile. Isa pa. Ginawag ng kuan. 1, 2, 3, smile. Ikit on good. Ha? Di man. Dali. Per selfie ra.
So nice dari bugnaw. Pagsud na gani nakagiintan mo kog taman. Pag abot ta dari sa bus, nawag ahong alimuot nga na feel hag kabugnaw ba. Murag lami siguro na ni maligo. Karon pagazuk ko kaan hira luza, ignorante intang ko kaado. O ning attempt ni ganhi pagka 2020. Close ko sila kay matugmaw pato kasagsagan sa COVID. Kadyo ko nahagla kay taas magitsahan ko ana, di man sang igarag utak. Di para habi to redtus. Atong gisidlas alis siya doy nga karabing utak sa kaado. Feeling na O mo to ilutsanan. mura ko gideut ba harag nagkuot ang bigla. Ang dari okay kaado dari. Hello, Ivana. Kadang singat si Undoy. Init man. So, Undoy kaya makita dapat darhita kaya na may suga dari. Ana. Kitan pa kaya na. 1, 2, 3, smile. Sa may ka-story karon ni abot ra sigda ng cake. Humot-humot nga baho-baho. Baho-bahongan so. So guys, I'm very happy that I get to see the beautiful stones here in Hinagdanan Cave. It's my first time to visit here with my husband. Yeah. What? What did you say? I can't understand it. I'm so happy because I'm with my husband today. Parang ito yung matingi ko. See, people are enjoying the water, the clean water, and I'm sure it's cold too. Okay guys, okay na ako sa ang na-experience nga nakaari ko dari, nakakita ako sa mga bato. Okay na. Nalipay na ako, nakaabot ko dari. Okay na guys, mabalik na mi guys kay lain na nang gibati. Lain na lagi kog inganing na mga ingani ba. Kana bang mura kog isud sa kukab kay magpanik ko, magbuto-buto kong daghan nga. Maglisod ko ginawa. Kadyo ko maganianig mga cave. Pero bintahara rin kay di kaadyo si Zay nga garang kagaut. Pero kulbaan gyapon ko, buto-buto kong daghan. Magpasalamat tayo ko sa mga staff dito sa Muliwa nga kananan shabu-shabu dari sa Panglao. Thank you very much ni Jester Oy, ni Zerwin Brazil, ni Emboy ko Lokoy, o ni Rom Ray Solomon Suelo. Mura gisaw-saw ni kuan. Taw tuyo. Salamat ka sa Attorney Dalida o ni Ma'am Pearl Dalida. Mao man kuha nila. Hamo man silang maninoy ug maninay sa kay. Batanan pa mapugnaw na arang wawa man kadto mo palitartag maninoy sa tiguwang pagugnaw. So dako ko salamat nila kasi sila ga-treat na mo dari sa mga honeymoon dami sa Henan Resort karon nandiya. Thank you very much kadto Ma'am Pearl, Attorney Dalida sa inyong mga effort kihatod ba jud mi pahaluna pag jud kihatod pag jud Miss Room. Sila nag-asikaso tanan. Makatouch sa heart. I cannot forget the rest of my life sa English. Bitaw, tinuod kay kini bitong okay naman tayo ka ng mga simple-simple na bitaw. Andiyan ka na extra special, ha? Before ta mo balik to karon, kaya nag-andam naman ko sa outfit. Pakita na nyo ang outfit unja kay arong basta dig na ganahan mo sundog, good hair. Ito, kato ang outfit hinatag rato ni ate nga igagaw tagatagbilaran. Ate N, si Terry Merto nagda. Sa katong uban pagka Terry po to di man to masuotan na saraman. So piliin to na ang kinasiksihan kay arong dyan si Undoy jadi ingag Undoy magmahay kay lami magamong lugar karon kinahanglan lami pud ag outfit. So mapaway sa akong mga 2 ka oras kay rong kasgan kaadyo mamanjo sa akong mga pampaugnat sa kasud manghaplas mo inom sa kuog kanang vitamins kay bahala lagi jag mga lunhat ng tiang kay total na may daghang manghihilot. So by the way guys, ana mo itor so mo ni portahan niksod ni mo nga na pshum sud nga na sud na kada mo ni mo makita o kana. So, adyo naman na imayin ang jacket. Niksod ni mo na ani, na hanger, na deposit box, kanag na ko'y gamit nga importante, chung bili na na. Na ipadyong, parang mo tumis beach dya init, di kuma, pagod. So, dya na ay ismagol. Waisod. And dya, dari na table, na mirror, nga kita gatang whole body. Sure, ganyan yung katawan natin. Alaha maning jacket. Nakara nang gibutang dana. And then, dari is... Uy! Muntik na akong nagulat. Pero nagulat naman talaga ako. Meron ditong mga gamit.
Yan. Kaya naaman dari heater kung gusto mong mag-coffee. Diyan na po dari coffee dia. Na po, sa ni sugar, na coffee mate. Hara ka cute, bas ilang kutsarita. So, mao na si Ja. Na free water. And then na refrigerator. Let's see. Why sad? Amo pa nang sudlan unsa gan sa mga isudan na. Okay. Hala, nice ka color dari blue. Diyan na TV nga arang ka dako. Dako si Ja sa personal. Pila ka inches doy? TV. Kuan na 32. Okay. Andiyan na ay mga channel guide kani what's inside the tayo saksakan to o gusto mag-charge to pwede. Wi-Fi. Naman siguro. Then Wi-Fi. dahil lamp. Free Wi-Fi ni Wi-Fi. Lamp. Andiyan sa po ni. Andiyan man ni. Free Wi-Fi. Directory of services. So, nakoy mga kinahanglan pwede ra ko open da na. Mare mang keycard kari full access. Puro murag di ko makaligos full. At turamis undoy sa batab kay. Mato nang kamerang duha dito magbubalito. Mga ID na mas undoy duha. Mga inosente pamirani ko wa pa ko na ni uyab intawon daan ning mga panahon na pa-ID ko na ni sang voters ID. Si undoy na ana kaysa juna nang uyab. Ala tay kwarta na tagak. Pag-uyab boy. Agray. So, yaman may Dunkin Donuts kay ning adto may Dunkin Donuts ganina. Alag mga donut unsan sus nagbubalitok pag mga donut doy na buing na giunhan matagbalitok sa donut. Tanawar ang luod jag donut piang-piang nga gagi. Sige na raman makaangya ko na. So kani mo ani aga man directory para makatuod mig asa mi mamahaw ugma. Ja. Inig abot dare. Di ba daka ka mong room guys. Murag premier room ni siya na adanay sofa. Pwede mo undi na maglingkod-lingkod. Pwede pa na himuan og isa ka Ninja Turtle diha. Exercise sa kuan. Sige, exercise diha. Rungkos gagas. And then dare na lamp gyapon nga dako. Nice nga lamp, na telephone. And then mao ni guys, gamang bed nga among balitukan bi baga ba kay injag mga pakugat ang udan ni injag. Baga okay ra ka baga. Ugon ra ko. Pahuwi sa diha kay injag, dabrubuhan ka na. Dari guys, dapoy sa episode ni ay mga ingana, labi lang mga furniture, social talaga ang dating. Tas ang ganda, tingnan niyo yung kulay combination, ang color combination. And then kani sirado sa nato para excited. Na yan naman na. Inig-abri na. Jadan! Nay bathtub. Pwede Miss Ondoy daani. Muli at sakto si Miss Ondoy daani. Magpahalo na. Kasi minani. Isa ka Ninja Turtle pa dani. Dito sofa. Isa ka Ninja Turtle. Isa ka Ninja Turtle. Isa ka Ninja Turtle. Dito po. Isa ka Ninja Turtle. Upat na. Diyan nadari. Lababo. So nadari po yung mga gamit pangligo. Shampoo. Conditioner, kare. Bath foam, para pabuwa-buwa, kare. Lotion, dyan na po, hani po ni. Cotton buds, kaya para sa mga bungog. Yan mga bungog ni Undoy, ganyan mga bungog. Wala na, ikan ni toothbrush ni. Dental kit. Nice! So, dapat si blower. So, di mag-uog, agbuhok, mabasa. So, di arakaw. Nice! Kaso ka mong room. Then, itor po naman as gawas. Okay. Namang pay ko andres gawas tambajanan. Yung gilak doy. Okay, so pwede mi daris undoy magtambay dan yan sa gabi. Ang view da na is dagat pero tengod sa kabaga sa dahon sa lubi di si Jamakit. Pero na dagat da na. Siguro ugma naman ha i-tour guys sa mga purma sa gawas. Kaya mo pahaway sa ako kay you know. Balitok is waving. Hi darling. Mo na dyan yung paabot na hitabo ra dyan. Ha? Nag-gym lagi ka, magkasag. Muna naging magipaabot doy. Yeah. Okay, kulbaan ba? Halarang kulbaan, batog-dugan. Utog. Jara ka, wagan. So guys, before we continue, sa wapa ka-subscribe, please subscribe, i-like, pudong i-share. Arong makatabang punta sa mga kaugmaon sa amo ang mga Ninja Turtles. Wait, gusto namin na Ninja Turtles. Mo nga, bahalag magkapiang-piang ron. Bahala dyan, nilagubo dyan, agi ron. Pero before that, mapaway sa pugugamay. Karong madyo na, niglagubo na mo dyan. Wanay interruption dito-dito na na. Nagpahibawan lang kasi taga-hinan nga udzig ng lang building nga. Wow, imong tanggiing nan. Intensity. Pila ka intensity? 5 siguro. Pila ka magnitude?
Bra. Bye bra. Nayan ra kay bas hindi makaya sila hang Di- spring kaya sa sila ilang sa sa building. kan ng building spring. Kasi mang buto. Bitaw guys, adto mi sa gawas manihapon, di mi manihapon dresinan kay di mi ka-afford. Mangitar na tog tabi-tabi. Dili pwede katong breakfast i-move sa kuan. Di kay lahi magpagkaon sa dinner, lahi magpagkaon sa Tunga breakfast. raman, tunga. Na-upload dito rin. So, salamat kaajo sa ang sponsor, Attorney Dalida Law Office diha sa Lungsodaan, Kandihay, Bohol. Salamat kaajo. Kay gisulit na magamang panahon dari kay panag sa renta makatamak og ingani nga hotel nga. Sus. Kas ba sa kwarta og magngani-ngani ka so panagsar mi makakuan og ngani. Panag sa renta mi maka tamak og ngani di isulit na. Di ko pa disturbo sa kay I want a Ninja Turtle. Ay guys, ahasa mo pakitun sa ako ang pakitun mo na sa ako ang outfit. So, Lagi! Ang outfit tari. Ang outfit nga gihatag ni Ate Gemma ni Gemma Anados Vlog. Wala madaka na bilin mo des bay o maday na appeal sa awang gibit-bit so sa sunod na raman to kana na ramang mag-wife duties ta. Karon honeymoon ang gamiton karing hinatag sa ang gagaw. ang TV ko me. Ha? Diya, katubang gihatag ni Tiri pag bridal shower, mga lisod guys. Ayaw ka tanaw, doy! Ayan, so hawa da, gato ka gawas. Dani, di pa ko mag-ili sa akin, pakita na ba? Di ako ma-excite pag ang dyan gawas na mo. Dili ko mo tanaw. Tanaw ka, kita ka. Dari ko. So guys, mo ni guys, saan pagtintal sa inyo mga bana? Kinahanglan na mo ingani nga panty. Oh. Kinahanglan na mo ingani nga panting murag moskitero. Oh, liman ka na oh. Need ni kaadyo gusto mong manintal kinahanglan na may panting nga murag moskitero mura oh kalaparo na. Paru G, paru G. Ah. Ano sarap pong tiring. Ingani yung pighatag ni tiring panty na kung di man masuot na daily basis masuot ra man jang magabi ka na manintal ko. Di mo ko masuot og ngani ka nang magkaulakaw ingani murag hani si murag Ay manintal. jagab-jab. Ayaw lagi katan-a, paminaw ra. Unsa pa na mo interrupt man. Oh, man itong patintal yung doon dyan. Kari itong iparis. Ah, ipok. Mag-ipok pa man ta kayrong training pa na pa'y bignaton. Lain, maputo ka dyan wala na. Bignaton. Lain, putong na pa'y birabirahon. Bahalag mga lugti ng gartir. Bahalag mga lustre. Diniguli nagilat-lat ng gartir. Basta at least na yung nabira. O, kare. Nice. Pinainga na. Jawa na yung bra. Bra, pabray ka nga. Manintal galing. Nga na. Diya. First round. At kari. Second round. Ano ba naman ako kasabot? Kini, wala ko makasabot ani. Di naman, pakit anahon unja dani. Inigahan na ng isuot. Mana nga, ipakita nito sa yung purma unja. Imagine na raman ninyo. O, inga na. Yan na ni. Ating paningwa ko maano. Buksan ni nagngani. Inga na. Diya ka rin na may mga lace-lace. Inga na. Mori ipangput. Inga na. Hapaning paadunon. Inga na. Siya rin ko, Diyos undo na di magtaka-taka. Rin Diyos undo na yung makakita na unja. Diman ni. Pahaway pa man ko unja. Hindi ko magpahaway. Maligo. Nagdudnud sa taman mga, ano to ka to mga, gamit to tos, kuan, dyahan ni maniwi, paru-paro dyan mani kaadyo, grabe yung magod ni. Di na raman na naisuot, o nga ni galing, ano sa mapostiri. Di na naman ko magsuot, o nga ni galing. Kaya, wala naman to yung makuan. Kani, di pa dyan isa ni kani. Ay mating murag, tulo, ganina kanin sa turtle, karilahi po dre. Nga na, ganyan dyan. So, imagine na raman dyan sa forma dyan. Kay, di naman patanaw na unsa kay para ramang undoy. Para ramang sa tangbana. So, kuan guys, ahang advice ra sa mga daga na nanaw. Lamiin mo des pamati nang maghuwat sa honeymoon kay kulba ba. Kulba ka dyan. Makalipay ba murag makamasa kilaok magtag-antam guna. Pero kulba na murag makainit sa danggan. Ini tubig mo ako. Kaya di maghuwat sa honeymoon, maghuwat na excitement. Kay, lami mo itong maghuwat kay excited ba? Ihaw ko. Mag-edit ako guys. Hello eh. Kanaan dya. Anong suwa dyan nun dyan, di ba na mo? Jug-jug. Basig, panicheck ako ng mga tiil dani. Kani mga tiil, di ba ni mga bagli ni mga tiil dani doy. Dya, kay maadyo nang, makasaan dya tanis tagahinan. Kani mga tiil, pang check up sa ninawa ba na mga piang po. Kaya basig piang na daan ng katrin dyan. Balitok na maratos undo yung mga potod na. See you later guys. Mag-edit sa akong pinakalood. Diyan, di ko man maligo. Ay, mag-vlog man kung dyan di ko magligo. Anong pakita dyan na dyan maligo dyan ko. Hi guys!
nag-prepare ko sa tab kay maligo is undo na rin. Tawag ka, mag-ulan. Tanaw ninyo. Tchadan! Dala may maligo. Andiyan naman may dari ko an. Hara ba to? Kani. Bat foam. Kani mo niyang gamitin. Bat foam. Buwa na. Wala perlas guys. Perlas. Day. So, maligo midana guys. Charot. Masuway midana maligo. Mag-relax midari ko speakas at atos undoy. Salamat ka sa nag-sponsor karon sa ato ang honeymoon. Attorney Dalidalo Office, Kandihay, Bohol. Lungsodaan Public Market ilahang office. Thank you very much. Oh, hangat guys. Nga hindi na magnireslingoy. Magkita na rin ito ugma. Good morning guys. Alright guys, mudong namin sa restaurant kaya mo eat make breakfast. Hara magkuhan boy. Kanang isa to. Keeper? Duha man to. Kaya darag isa di ay. Ay ba mabar eh. Aka to isa kay card man to sa pool. Sabi na sa course directory. Arito sa Coral Cafe. Kama to si Jay. Free breakfast. Nami free breakfast. Nami free breakfast dari kay apilan may free breakfast. Ang sponsor mga hota. Ang buwan? Pagdasag masbi, ang isa kong masde kay nakalimot kong masde. Bawal gyapon og magmas guys. Nay pag umas na kanang ilaha kanang puti, nas heater, balihog. Just one. That's all I want. Second floor, so demo third floor mo na og ramig isa ka floor. Asa man bang floor? Maghagdanan ra ta doy, hagdanan diya. Kay isa ra man ka floor. Oo, nagkaon. Oo, di nakakanaog sa danan, hari grabe murag mo tuhod. Ha? Luja. Hello ja. Udah toy bilin? Hani man. Oh, prane. Nane mo card? Oh. Hatay. Ajo. Libog na mo. Dari. Ara tayo kay aram doura. Bisan sa kada ag building guys o kamo ka mabasa sa mga signs, mga arrow, di ka mawa. Mao ni ag pool guys ug buntag. Pool. Blue ka jo pero wa lagi koy pangligo. Di po kong ganahan maligo. Ug mga ingana, gusto ko dagat. Oh, di ba gwapo ka jud view. Wow. Tatatas kanta. We will go to Coral Cafe. Salamat ha. Inanunan ganis bay, inanunan gyapon dari. Ka pineapple, ka undoy kay melon. Ganahan jag melon ako di. Magahan sa amin guys. Unlimited magpagkaan. Gusto ra kag kung sa imong gusto, pwede ra ka makuha dito. Malamig pamaho guys, busog na mi. Mamalik ni from kay mga libang. Mag-round Ara busog ka man. Round 21. Di na ko uy, bahala ka diha. Tiklo din ka ng bintana. Tuntok, dito na ni. Laksi at ng tuwag na ng imong kabuang. Ari mis dagat. Ang tangan na nagang mask kay samok. Aran dako uy. Yan, makarpa. Bisaya. Dito Mura mo nga duwa. Anda di yelo do, era dyan dako ag yelo. So this is how the beach looks like ngayon. Lang kuan. Kato itong hinan nga pangalan. Ilan haping ta doy? Wanay oras. Wala may oras. Wanay oras. Pino ang sun. Sumura na si Japod og Simi Boracay. Nakaadto mo kog Boracay sa una guys. Maragi nga ni pod pero di ka kakita og mga sagbot kay ila man jeng kwaon. Daputi ka jo maka puling.
Oh. Nice. Pinto. So dana mi na, mao man naghenan ka ng dana mi gikan. Di mo yung kapalit kaya magkapunta ng kwarta. Guys, parang what guys kay gidulo mis mga vendor ba kay si Undoy kaya aan magpurinir. Sir, you want Sir. some eyeglass? You want some sunglasses? Gingnan siya. You want some sunglasses? Island hopping. Go. You wanna go to Chocolate Hills? Gingnan siya. Sana all. Aan magpurinir. Daging nandrag, tagadad to mi. Ingnan pang taga dito man me. Katawa ano nag-offer. Bisaya mi dang dako. Grabe po do, dani no, kuan kadyo, kanang dolar. Dolar ang presyo. Dolar. Tansin niya kung piso dani, kay dulur man dani. Ali, kung makakalaliwan lang kang Di ko waton. hadlo kog maiton. Guys, gikan nami sa dagat. Dami na meet itong mga friends. Kalimut ko punta na silangan, Tagaluway. Inja. Muli naman po meron. Ang check-out na mo is 11. Pero pwede na mo late check-out o 1 p.m. Pero na may trabaho karon sa Tagbi. Mo advance check-out rami. Inja. Wa ka dyan may makabrag-vlog sa mga muhit-muhit dari kay. Gikuan na mo. Isulit na mo para among duha. Char. Inja, og makalugar mo ano maka-video-video ko. Uhaw. Uhaw nila ka. Dako mo din ang hinan di ay. Oy. Asa dako sa muda lang eh. Dako man putong mo dala. Habog lang to no. Nagmahay ko kaya ko kadag ilisan Bali. pangligo pero kiraman di man pud ligo ang diari. Saman. Honeymoon man. Honeymoon lagi. Nice. Apil lang man sa honeymoon ng mga activities. Di ko taganawa na. Pero ag ari jud kuno ni Undoy na rin maghimo og Ninja Turtle 1. Himo mig Ninja Turtle. Pero wa mi naghagaw. Oy, kaisa ra. Kay basta ug masubraan ko no. Di na noon mabuo, madyo nang kaisa ra kay irong buo jud Ninja Turtle. Yes, ano ko, ibang hulutanan. Palabian bre pod nga kausara man. Hipos na la. Pag-ilis na ako kay ready naman ko. No. Thank you kaso guys sa pagsuporta sa among ang adlaw-adlaw nga buluhaton sugod pa sa unang tud karon. Ako yawa no, sa una ako pang isa, ja atong mga bitter pa ko, ja nakauyab na ko, ja nagpropose undoy, ja nakasal mi, ja karon na nag-honeymoon na mi. So salamat nga naghapon mo ning uban na mo unta ba nang gihapon mi ning Johang tud nga magka-turtles nga mga nani si angunda rin na pay gipasuso na pay nagbirasayal, na pay naghilak mo. Pohon. So, thank you guys sa pagtanong sa ating vlog today. One day raman nagamang stay dari. Pero padadon gyapon yung honeymoon. Karagabi, gyapon may mag-honeymoon. Bye guys! Bye Doy. Bye guys, we're going home na. Bye guys! Thank you for watching! See you later! Inikabot sa bye!